ma'am. Ano nag-helmet man ka? Nga imuhang motor sidecar man eh. Namo ginadunggan nga basta magmotor mag-helmet. Dili. Kadto sa Ah, ang mag-helmet katong single. Kabalo mo nga sidecar imong motor, helmet man ka. Mo ni mong violation karon. Safety first, man. Safety first. Dili lagi sir, dili pwede sir. Ikaw bitaw sir no. Uy, kuya wala ko di. Pirmahin na lang ni siya din bayari dito sa opisina. Imong violation anong sidecar imong motor nga Ila ga-helmet po ka. bayad ani. Basta dito ra mo magkuan sa opisina. Pilay bayad dito kay mo ni imong violation. Kuya wala di ani. Tangtangan na imong helmet. Pirmahin eh. Pirmahin eh. Unsa man ni siya Kaya noon? okay ra helmet steel butang. Basta pirmahin na, bayarin na dito. Diha na nimo ang resibo ha. Bayarin na dito. 1,500 lagi ni. Dakuha po na ni. Oh, Wala kay ko pang tubil. kabalo ka nga sidecar imong motor, helmet ka. Ya, okay ra na. O sige na, bahala. Na Ikaw na bahala basta bayarin na dito. Claro. Tao, repita. Kita palit og gasolina. Bayron pa ta. Grabe magkakurakot ng mga tawhanan nila. Klaro ng mga tao dito pita ba. Kung balik dire. Yan man talaga.